Mayong adlaw sa inyong tanan. Karong nga takna tun-an ta ang future events. Unsay mahitabo sa malabot nga panahon matud sa pulong sa Ginoo. Mao kini ang timeline. Mao kini pagkamatayon ni Kristo Jesus, gilubong siya human sa ikatulog ka adlaw na banhaw siya ang iyang kamatayon para sa mga tawo nga nagtuog, nagdawat kaniya. Sa ika-40 ka adlaw siya mikaya pa daw sa langit ug sa ika-50 adlaw gikan sa iyang pagkabanhaw niabot ang balang espiritu sa kalibutan ug nagsugod ang church age. Kini mabasa nimo sa Revelation chapter 2 verse 3, chapter 2 and chapter 3 ang 7 churches. O nakita sa 2021, naapil kita sa church age or grace period. O mao kini kita, gapaabot kita sa pagbalik ni Kristo Jesus. Kinasayod kita, kaya nagbalik niya, mahunong na ang tanan nato nga sufferings niya ng kalibutan na. Good news, kay kita nga nagdawat kan Jesus, pagabalik kan gayud niya. Dili malisa ang inyong kasing-kasing tumuo kamo sa Dios ug tumuo usab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghan nga puloy-anan, kung wala pa unta moingon unta ako kaninyo. Ako moadto sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Ug kung ako makaadto na ug makaandam kaninyo og dapit, muanhi ako pag-usab ug panad-on ko kamo uban gayud kanako aron nga kung asa ako atuwa usab kamo. Nindot nga verse. Ug si Kristo mobalik sa first phase sa iyahang coming, sa iyang first phase sa iyahang coming, dili sa siya motugkad sa yuta didto sa air, sa panganod, o kita musugat kang Kristo Jesus dito sa panganod. Mao kini mga tawo kita kini musugat kang Kristo Jesus sa panganod. Kinsa lang katong nangamatay diha kang Kristo Jesus. Ingon pa sa unang Tesalonica kapitulo 4:16 ug 17, kay ang mao nga Ginoo sa usa ka pagsinggit, sa usa ka tingog sa punuan sa mga manulunda, ug sa budyong or trompeta sa Dios, manaog gikan sa langit, ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mabanhaw pag-una. Ang nangamatay diha kang Kristo katong nagtuo kang Jesus. Sila nga nagdawat kang Jesus, sila mabanhaw pag-una. Ug good news kay ang nabilin nga buhi pa, unya kita nga mga buhi nga nangabilin, pagalalinon kita pagtingob ngadto sa ibabaw uban kanila sa mga panganod, sa pagsugat sa Ginoo, ug ingon niini, magauban kita gihapon sa Ginoo. Ug mag-uban na kita sa walay katapusan sa Ginoo, sa English pa. Forever with the Lord. Ang mga patay, mabanhaw, kita nga buhi ma-translate, ug dayon mausab lagi kita, ug mag-uban kita rapture padulong sa langit. Rapture, R-A-P-T-U-R-E. Ay, maigsoon. Kung gusto dai ka mo og clear nga copy ani kanang 1920 180p nga pixel sa atong video, adto lang kamo sa YouTube na ang description sa ibabaw, no? Kaya dito man ang gwapo-gwapo nga pagka-present ni ani. Maura gihapon pero gwapo lang plaster sa video. So adto kamo sa YouTube o ang link naman diya sa ibabaw o baka na diya sa ubos, i-click lang. Unya palihod ikog follow ni ani nga page. Baka like ni ani nga page, like sa video. O magkatabang ka na og promote sa ato ang page, daghan mas makakita sa pulong sa Ginoo nga atong giwali dinhi. So, mao kini ang verse. 1 Thessalonians chapter 4, verse 16 and 17. Mabasa og nimo sa 1 Thessalonians 5:9-10. Nga Ginoo wala naga-point us to wrath, but unto salvation. So, dili kita maka-appeal sa 7 years tribulation. Kundi ang mga nabilin lang sa kalibutan o ang mga Israelites nga nabilin sa kalibutan. Gahay mong sila ulo, dili sila motuo kan Jesus Christ nga siya mao ang Mesiyas. Apan ang pangutana, kanus aman kini mahitabo. Ingon ni Jesus sa Matthew 24 verse 36, no one knows unsang taknaa, unsang orasa ang paghitabo sa iyang pagbalik o baka ang paghitabo sa end of the world. Now, samtang nakita sa ibabaw, nagalipay-lipay uban sa Dios, ang nahabilin sa yuta, mapuno sila sa kasakit diri sa kalibutan, gingalan kini og tribulation or 7 years tribulation. Nabasa ni mo ni sa Revelation chapter 6
down to chapter 18. Para lang kini sa mga Israelites. Gitawag kini sa Jeremiah 37, Jacob's trouble. Gitawag kini sa Daniel chapter 9 verse 24 to 27, the 70th week of Daniel, ang katapusan nga week. Para sa mga Israelites, para humanon ang ilahang mga kasalanan batok sa ilahang Dios. Walay labot ang church niya ni, kabalo mo nga no? Kaya kung basahin mo ang Revelation chapter 6 down to chapter 18, wala kay mabasa nga church nga present sa kalibutan. Ang church absent sa kalibutan. Muna nga ang church wala sa kalibutan panahon sa tribulation, kundi tuan na sa ibabaw. Sa 7 years tribulation, mahitabo tong mga 7 sevens, no? Na 7 seals, 7 trumpets, 7 bowls. O dayon, ana nga years, si Satan na gitawag dragon. Siya ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang sulugoon mao si Antikristo, ang makita nila sa tibuok kalibutan. Siya ang maghari. Nadiri po ang gitawag nga 666 or mark of the beast. Kung dili ka magpamarka, dili ka kapalit, di ka pamaligya. Gito nga ang 7 years, 3 and 1/2, 3 and 1/2. Sa ikaduha nga 3 and 1/2. Gitawag nga the Great Tribulation ni Jesus sa Matthew chapter 24 verse 21 down to verse 29. Ingon ni Jesus, the Great Tribulation. Daghang mga katalagman, gubat, ang ibabaw, na ay pag-usab sa kalangitan, mga hulog ang mga bituon, mga asteroids, na ay linog, na ay mga sakit, mapait, init kaayo ang kalibutan. 7 years tribulation. Kung gusto day ka mo og PowerPoint ni aning atong wali, maka-send ka mo kanakog message o baka comment diha, pastor, mangayo ko og PowerPoint ni ani, ako kamong tagaan. Libre kini siya para sa mga gustong mangayo. Tabang man kini sa mga simbahan pod, no? O samtang ang kalibutan nagantos, naglisod, naghilak, nagpinunggutay, ang dili mo markag 666 punggutan. Kay dili sila musimbag kang Antichrist, samtang naglisod sila sa kalibutan. Kita nga naapil sa rapture dito sa langit. Natay rewarding time, paglipay-lipay uban ni Kristo Jesus. Mabasa nimo sa 2 Corinthians chapter 5 verse 9 down to verse 11. The judgment seat of Christ. Kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmana ni Kristo. Sa English pa, judgment seat of Christ. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas. Sumala sa iyang pagawi kung maayo ba kun dautan. So reward kini siya, sumala sa imong nagawi, maayo o dautan. By the way, wala diri ang mga unbelievers ha. Puros kini mga luwas ang naandi ani. So kung kay maayo nga nabuhat, naay reward. Kung imong buhat na sunog paglata sa kalayo, sa test sa 1 Corinthians chapter 3, wala ka na reward. 1 Corinthians chapter 3 verse 13. Ang buhat sa tagsa-tagsa igapadayag, kay igapahayag kini sa adlaw, kay pinaagi sa kalayo kini igapahayag. Ug ang kalayo gayod maoy magasulay sa buhat sa tagsa-tagsa kung unsa ang kinaiya niini. Kung ang buhat na bisan kinsa, nga nagatukod sa ibabaw nini magapadayon, siya magadawat og tumbas. Kung ang buhat ni bisan kinsa masunog, siya magaantos sa kapildihan apan siya maluwas. Walay sapayan maingon nga pinaagi sa kalayo. Ang iyang buhat masunog iniglata sa kalayo, pero siya maluwas. So mao kini maigsoon. Aning judgment seat of Christ, dili kini judgment kung malos ba ka o dili, no? Ang ngayon ba ka tagag-reward o dili? Ingon ana. Tagaan ba ka crown of joy, crown of glory, crown of rejoicing, no? Crown of life, tungod sa imong mga paghago, pagtuman sa sugo sa Ginoo sa kalibutan o dili? Mao na ang pangutana. Human sa judgment seat of Christ, mao ang marriage supper of the Lamb, no? Naay marriage, si Kristo mao ang groom, kita mao ang bride, ingon pa sa Ephesians, no? Og dayon naay supper, naay dakong panihapon nganuman nag-unite na ang Ginoo ug ang tawo, si Jesus ug ang church. Mabasa nimo ni sa Revelation chapter 19 verse 1 to 10. Human ni ana nga events mga igsoon, human sa 7 years tribulation. Si Jesus mobalik na sa kalibutan with all his saints. Now,
Si Jesus mobalik sa kalibutan with all His saints. Mabasa nimo ni sa 1 Thessalonians chapter 3. Mabasa nimo ni sa 1 Thessalonians chapter 3 verse 11 down to verse 13 with all His saints. Ug mabasa nimo ni sa Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 11 ngadto sa 21 ug Pinadayag kapitulo 1 7 ngadto sa 8. Gitawag kini og the revelation of the Lord Jesus Christ. The second coming, second phase of His second coming, nga motugkad na gayud siya sa yuta. Ay nagtugkad niya sa yuta, napikas ang Mount of Olives, ug mahitabo ang Armageddon, ang dakong gubat sa tibuok kalibutan. Mapildi ang yawa, mapildi ang Antikristo, mapildi ang false prophet, ug ang false prophet ug ang Antichrist ilabay largo sa lake of fire, eternal lake of fire. Samtang ang yawa ilabay una sa bottomless pit. Presohon siya diadto kadinahan sulod sa 1,000 ka tuig. Ug sa wala pa magsugod ang 1,000 years, nasa sheep and goat judgment diri sa kalibutan nga mabasa nimo sa Matthew 25 verse 31 down to verse 46. Ang mga tawo nga wala magatiman sa mga Hudyo, ang mga tawo nga wala magdawat kan Jesus, ilabay sila sa eternal lake of fire. Apan ang mga tao nga nagtuo kang Jesus, ang mga tao nga nagdawat kang Jesus o gipakita nila sa ilang buhat, pinaagi sa pagbisita sa mga Hudyo, daloon sila sa gingharian sa Ginoo diri sa kalibutan. Sulod sa 1,000 ka tuig. Sulod sa 1,000 ka tuig, matud pa sa Pinadayag kapitulo 20, kita mahimong hari o mga pari uban ni Kristo Jesus. Wala na ang yawa sa kalibutan. Tungod kay tuwa siya sa bottomless pit. Wala na yung mga demonyo na sila sa bottomless pit. Ang hari sa tibuok kalibutan niya mao na si Kristo Jesus, dili na si Antichrist. Puno sa kalipay ang mga tao ni ani nga time. Apan human sa 1,000, literal kini misunan, this is premillennialism, pre-tribulation nga doktrina. Human sa 1,000 ka tuig, buhian sa ang yawa gikan sa bottomless pit ug manintal siya sa mga tao sa kalibutan. Naa si matintal sa makabaga, sa balas sa baybayon, dili maihap. Libutan nila ang siyudad sa ato ang Ginoo. Apan ang kalayo gikan sa langit, mulamoy kanila. Gitawag kini og Gog and Magog nga gubat. Human sa Gog and Magog nga gubat, adunay great white throne judgment. Moatubang ang tanang patay, mini ang tanan nga di iluwas, moatubang pagbasahon ng duha ka libro sa kinabuhi, libro sa buhat. No? Ablihan ang libro sa kinabuhi, wala ilang ngalan diadto. Ilabay sila sa impyerno. Anong wala man may sa libro sa kinabuhi? Ingon ni Kristo, patay kamo tungod sa inyong mga sala. Patay kami sa maay kami mga tao. Maay kami nga mga tao. Moingon si Kristo Jesus, palayo ka nako kamo mamuhat og daotan, wala ako kaila kaninyo. Ablihan ang libro sa buhat, tanawa mo na inyong buhat. Dili tanang katawag Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Apan sila lamang ang gabuhat sa kabuton sa amahan. Ang pag-abli sa libro sa binuhatan, daotan ang ilang binuhatan nga nakita diadto. Busa ilabay sila sa lake of fire, magasinggit sila dito sa lake of fire. Ang yawa gilabay na diadto. Sila gilabay usab diadto ang yawa, ang Antikristo, ang false prophet, ang tanan nga gasunod-sunod sa lakang sa yawa, ilabay dito sa lake of fire o maganto sila dito sa walay katapusan. Ingon pa sa Bible, forever and ever. Magkagot sila sa ilaha mangipon og magahilak sila. Nay mga ulod nga dili mga matay. Angayan sila ilabay diadto kay ilahang gisalikway si Kristo Jesus nga mao ang atong manluluwas. Apan kita nga nagtuog nagdawat kan Jesus, mopadulong kita didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Padulong kita sa bagong langit ug bag-ong yuta. Eternity future. Mabasa nimo sa Revelation chapter 21 ug chapter 22. Mukun sa dunya ang New Jerusalem ug nagasinggit ang anghel, ang Ginoo makig-uban na sa iyahang katawhan ug sila mahimo iyang katawhan ug ang Dios mahimo nilang Dios. Pahiran unya sa Dios ang ilahang mga mata, ang ilang mga luha. Wala nay pagbakho, wala nay kaguol, wala nay kamatay. Kay ang karaang mga butang ng labay na. Ug good news kini para sa mga gatuo o gadawat kang Kristo Jesus nga biya sa ilahang mga sala. Kay makig-uban sila sa Dios sa kalipay nga walay katapusan didto sa bag-ong langit ug bag-ong yuta.
Naglisod o naganto sila sa kalibutan, nagpadugo, nagpasingot sila sa kalibutan sa pagsunod kang Kristo Jesus. Apan gantihan sila sa Dios sa kalipay, bulawanon nga kalipay sa walay katapusan. Apan niadtong kalipay-lipay niya ning kalibutan na, hadlok mga lagad sa Ginoo kay lisod. Sila isogba sa kalayo. Mga dukot sila. Malitson sila sa impyerno sa walay katapusan. Magkagot ilang ipon sa kasuko kay bisan saon lang pakiluoy sa Ginoo, ang Dios dili moluoy nga na kanila. Kini nga mensahe mga kaigsuonan, isa-isay kini sa inyo mga higala aron sila makabaton sa kaluwasan, aron dili sila maimpyerno apan hinuon makabaton sila sa kinabuhi nga walay katapusan. Gusto ba ka mahimong anak sa Dios karon nga takna igsuon? Dawata si Kristo, tuohi si Kristo, hinulsuli imong mga sala. Og si Kristo mosulod sa imong kasing-kasing, ikaw makabaton sa kaluwasan. Nagbalik niya, uban ka sa rapture, uban ka sa millennium, uban ka sa new heaven and new earth. Palangga ka sa Ginoo igsuon, gipakamatyan niya ikaw. Please share this video sa inyong mga igsuon ha. Dalay ko ng Ginoo maayong hapon sa tanan. Salamat sa pamaminaw. This is the Truth Bible Program. Ayaw kalimot i-share kini nga video.